May adlaw nga Sabado, mga higala, anian na pud ko aron nihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Ug mao kini ang maayong balita sa Cebu. Mga opisyales sa Philippine Information Agency, regional personnel o information officers sa Visayas, kauban ng Philippine Coast Guard, nagtigom alang sa Visayas leg sa West Philippine Sea Strategic Communication Workshop. Ang maong kalihukan nagtumong sa pagtuki sa nagkalainlaing mga isyu kalabot sa West Philippine Sea o paghimo og strategic communication plan alang sa epektibong pagpakusog sa mga aksyon sa gobyerno, pagdepensa sa West Philippine Sea o pagpadangat niini ngadto sa katawhan sa Visayas. Sa maong aktibidad, giawhag ni PIA Director General Jose Torres Jr. ang mga partisipante nga magkahiusa sa paghimo og epektibong communication plan aron madasig ang katawhang Pilipino nga mosuporta sa pagdepensa sa katungod sa nasod sa West Philippine Sea. Gipaambit ni DJ Torres nga ang ahensya maglangkob sa mga topics nga may kalabutan sa West Philippine Sea sa tanan nga mga kalihukan niini aron madungagan ang pagpahibalo sa publiko ug ipaabot ngadto sa grassroots level ang tinuod nga impormasyon kalabot sa mga isyu sa maong teritoryo sa nasod. Samtang ang tigpamaba sa Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, mipadayag nga ang gobyerno magpadayon sa pagpatuman sa ilang transparency strategy nga nagtumong sa pag-edukar sa publiko sa tukma nga mga impormasyon nga may kalabutan sa mga isyu sa West Philippine Sea ug pagkaylap og suporta gikan sa mga Pilipino nga moapil sa mga paningkamot sa gobyerno sa pagpanalipod sa teritoryo niini. Ang nasangpit nga workshop gitambungan usab nila ni Deputy Director General Adolfo Aris Gutierrez, Deputy Director General Kat De Castro ug ni National Security Council Deputy Director General Major General Nestor Jerico. Ang Visayas leg sa Strategic Communication Workshop sa West Philippine Sea nahitabo gikan sa Abril 3 hangtod 5 didto sa Lapu-Lapu City. Ug atong tan-awon ang maayong balita didto sa Negros Oriental. Gipahingusgan sa DNR ang rehabilitasyon sa Banica River aron mabalik ang kanindot ug kalimpyo sa tubig sa suba sama sa unang panahon. Busa, makig-uban ang DNR sa mga tunghaan sa dakbayan sa Dumaguete alang sa pagpahigayon og kampanya labot sa Banica River Restoration sa mga barangay nga naadaplin sa suba. Lakib sab sa kampanya ang pagpahigayon og house-to-house surveys aron mabalan ang lain pang environmental issue sa Banica ug ang rason nganong adto mulabay og basura ang katawhan. Matod ni DNR Provincial Director Viernov Grefalde, ang pataka nga paglabay og basura sa suba ang hinungdang sa pagkadaot sa Banica River. Kinapoy research component tong ilang IEC. Mo nang nay mga eskwelahan, kaya imbes ang ilang ROTC magsigig panghinlo, musulod na sila sa mga community. Nay questionnaire, interviewon ta ng tao, ngano ganing basura problema para mahibaw-an nato unsa goy problema sa basura nga tagaag solusyon. Ato bang iadto ni Mayor Ipaambit sa mga lokal na opisyal ang resulta sa survey aron makahimo og usa ka research-driven response ang gobyerno alang sa pagtubag sa mga problema sa Banica. Dugang pa ni Grefalde, angin nang i-rehabilitate ang Banica River tungod kay usa ni ka importanteng water source sa Dumaguete City ug sa Valencia ug naasab ning dakong parte sa lokal na ecosystem. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV. Di usab magpauwahi ang Siquijor alang sa ilang maayong balita. Gusto ba ninyo masulayan ug masaksihan ang tradisyon sa Healing Island of Siquijor? Aktibo ug puno sa enerhiya nga mitungas ang mga katawhan sa Siquijor, mga lokal ug langyaw nga mga turista aron sa pagsaksi sa usa ka maayong kultura ug tradisyon sa probinsya sa Siquijor. Di usab magpauwahi Ang probinsyal nga pangagamhanan nagpahigayon og 2024 Healing Festival sa Mount Bandilaan Nature Park diin gipanguluhan ni Congressman Zaldi Villa, Governor Jake Vincent Asvilla
ug Vice Governor Miling Quezon Brown. Thank you so much for coming sa ato ang Healing Festival 2024. And let's not forget about the meaning of Holy Week. What we want, what we need to do in Holy Week. And let's remember always our Lord Jesus Christ, of course, ang maunang naata sa Holy Week. Atol sa Semana Santa ang Healing Festival nagpakita unsaon pagpangalap, pag-adlip, pag-uling ug paglubok, paghimo og lumay ug ilabi na gayod ang pagtudlo o mga tradisyonal ug binisayang tambal. Dako nagkaigausaban sa una o karon nagkauswag na ang panamo ron kay nagkadaghan naming mga fit healer. Maayo pa ni amo ang gibuhat para pagtabang sa mga tao. Na mga tuob, himala, spiritual healing, yun, na massage na tawal. Siya rin na bulo-bulo. Sa maong okasyon, aduna usab gipahigayon nga Santos nga misa, Way of the Cross, cultural presentation, agri-trade fair and art exhibit, ug yoga sessions. Sa atong pagsaksi, hinaot masilsil sa atong alimpatakan aron aduna kitay makatunan. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Marfel Faith Hammond. Sadyang kagabhion sa panagtipok sa mga kapulisan, mga opisyales sa gobyerno, uban ng ilang mga pamilya aron sa pagsaksi sa National Women's Month Culmination Program nga gihimo sa Siquijor Police Provincial Office kaipilan Siquijor. Dinhi usab ilang gihimo ang fellowship night nga adunay pasundayag sa mga kalalakid ang pulis nga gitawag og Mr. Darling 2024. Diin, giportray sa mga lalaking pulis ang role sa mga kababayan isip pasidungog sa ilang dakong kontribusyon o katungdanan sa pamilya o sa komunidad. Matod pa ni Provincial Director Police Colonel Robert Dilingbawan, ang maong kalingawan gipahinungod sa mga kababayan isip ilang paghatag og dakong respeto. For us in SPPO, that's how we respect our women, no? You know, in this organization, in the PNP that is dominated by men, nakikita natin ngayon kung gaano nag-excel yung ating mga police women. Miatindar usab si Board Member Brial Dia D. Tumarong Q, Police Advisory Group President, aron sa pagpakita sa iyang dakong suporta sa kalihukan sa mga kapulisan ug ilibinagayud sa mga kababayan. We should appreciate this, kita nga mga babae gatanaw karon, because what they are doing is honoring us women. They are actually depicting kung unsa ang pagkaato ang kalisod as babae. We are the empowered Siquijornon woman. Ang maong kalingawan naghatag og kalipay kadasig sa tagsa-tagsa aron sa pagpadayon sa pagpakigbisog. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Juris Lennon Haitin. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod semana. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod semana.